Okay, maayong mudto na usab kinatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Maayong mudto Philippines, maayong mudto world, maayong mudto universe. Ano na punta mga gala nila nga itong tulumanon sa kahanginan, CONA, Catechesis on Air. Ug ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abino adlaw na usab karon nga Martes, petsa 14 na kinimhigala ni ining bulan sa Abril, tuig 2026. Abay no, hapit na gid ko mahigala ma-transfer, no? Adlaw na karon nga Martes, petsa 14. Medyo na-install na nga mo install na mo, no? Sila si Monsignor Christian Durango o si Monsignor Robert Bongguyan. So, wala gini mo na ni mahigala, no? Ipangkuan na gid mi, distribute na gud mi sa tagsa-tagsa ka mga diocese. Sabi no higala no, good luck na lang no kanamong tanan nga mga kaparian. Bino, ari ta mga higala sa atuang nga CBCP News, balitang simbahanon ni ining kamudtuhon. Bino mga higala April 14, usa ka Pilipinohon nga BCP News, usa ka Pilipinohon nga pari no dito sa Melbourne, Australia nga mutubag sa pangalan og Father Rene Ramirez napili isip Bishop-elect dito sa Sandhurst Diocese sa Melbourne, Australia. No, Australia. Si Bishop-elect Rene Ramirez kini nitibo kini dita tao kini dito sa may Gapan ni Baisiha ug membro sa Rogationist Congregation. Balita mga higala gikan sa Vatican. Pope Leo XIV nagkadayon, stop planning arms and death. Mao kini ang nahimong unod usab sa prayer vigil na napahigayon dito sa Vatican niadtong usang adlaw, no? Sa prayer vigil for peace. Mao kini ang panawagan usab karon sa atuang talahurong Santo Papa. Abino padayon ta mga higala sa atuang mga buhatono ni ining kamudtuhon ug ari kita mahigala sa atong saint of the day. Abino adlaw karon nga Martes, no, pitsa 14 ni ining bulan sa Abril. Ang ato karong santos mao si Saint Julius, no? Usa kini siya karumanhon unya napili nga isip Santo Papa na siya mao ang ni Puli, no, ni Pope Saint Mark. Unya settled many controversies including Arianism. O diya, nagtukod kini siya daghan kayo mga basilikas and churches in Rome and died there on April 1112. No? So, si Saint Julius ang napili nga Santo Papa. Mao kanto may higala mga balitang simbahano ni ining kamudtuhon ug padayon kita sa ato ang pagpangalaga. Okay. Bino ari na ta mahigala sa ato ang catechism. Sa may ato ang karon nga topic. Of course, ang atong topic karon mao kining gitawag natong procession. No, kita sa mga Katoliko nato, no. Kita mga Katoliko daghang kay tag mga kining gitawag nato og mga okasyon nga diin do na kita mga procession, no. Labi na gayud sa mga fiesta, no. Do na kita mga procession o niya matud palagi daghan po kay tag mga kasaulugan nya ang kalagmitan aduna gi procession kada mag-procession kita sa Santo Entierro, mag-procession kita kabahin sa Mahal nga Birhen, no, mag-procession kita sa kini gitawag atong Station of the Cross, mag-procession kita sa daghang kaayong mga butang sa mga pangutana kita. Aduna bagoy mga nahisgutan ni ining mga butanga sa Biblia. Ang tubag ni ana daghan, no? Sa Salmo 118 kapitulo 27 kini nagkadayon, ang Ginoo mao ang Dios ug maayo siya kaayo. Pagdala kamo og sanga sa kahoy ug sugdi ninyo ang kapistahan. Pagmarcha kamo libot sa halaran. Sa ato pa klaro kay manghigala nga aduna gyud mga pagprosesyon, no? O diya sa Salmo 68 kapitulo 24
Your procession has come into view of God, the procession of my God and King as He goes into the sanctuary. Ito pa na binisayon mahingala, no? Nakita sa tanan, o Dios, ang panaw mo sa kadaugan, ang pasunding sa Dios nga akong hari paingon sa iyang balayng puluyanan. Unya sa Salmo 42 versikulo 4, these things I remember as I pour out my soul. I used to go with multitude leading the procession to the house of God with shouts of joy and thanksgiving. No, matod pas binisaya mahigala, no? Naguul ako, inighandom ko sa nang labayng panahon sa pagkuyog sa katawhan dito sa balay sa Dios. Naguna ako sa malipayong panon nga nag-awit ug naninggit ug mga pagdayeg sa Dios. Sa pa klaro manghigala, no? Nga aduna gyud gitawag nato og procession bisan gani sa Biblia. Klaro? So wala, no? So ayaw kay mo og padala sa mga gipangsulti sa mga laing relihiyon nga wala sa Biblia ang mga procession nato. Na siya. Okay ra, sunod na itong topic mga higala sa kuan mga higala, no? Sa kining Catholic blessings, no? Kining house blessings, pangutana na abadagyan ni sa Biblia, no? Sa 2 Samuel chapter 2 verse 29, verse 7 chapter 7 verse 29, Padre, now be pleased to bless the house of your servant, that it may continue forever in your sight for you. Sovereign love have spoken, and with your blessing, the house of your servants will be blessed forever. No? So nato pa nang ibinisayon mga higala, no? Busa ikahimuot nimo, no? Ikahimuot nimo, no? Now be pleased, ikahimuot nimo ang pagpanalangin sa balay sa imuhang sulugoon nga magpadayon, no? Magpadayon ang mga panalangin diha mismo sa ilahang panimalay, lugar nga balaan ug nagkanayon ang Ginoo sa iyahang pagpanalangin ang imong balay usa ka puloy-anan sa usa ka tawo nga sulugoon sa Dios, no? So ingon na niya na mahigala, no? So kining gitawag nato og pagpanalangin kanunay kini dina sa Biblia, no? Catholic kining house blessing gani sa Salmo 127 bersikulo 1, gawas kon ang Ginoo mao'y magtukod sa balay, kawang lamang ang kahago niadtong nagtukod niini, no? Sa Mateo 7 kapitulo 24, busa ang tanan nga nakadungog sa akong gisulti og nagtuman niini mahisama sa usa ka tawo nga maalamong nagtukod sa iyang balay diha sa bato. No, sa ato pa usagyod kini kadako kaayo, no, nga panalangin alang kanato kung kini mapanalanginan ang atong panimalay. Gani sa Genesis kapitulo 27 bersikulo 27 hanggang 28, pagkaduol ni Jacob aron paghalok kaniya gisimhot ni Isaac ang sapot ni Jacob ug gipanalangina niya si Jacob. No, kini yung panalangin mahigala uso gini. Nagkanayon siya, ang baho sa akong anak sama sa baho sa mga gipanalanginan sa Ginoo. Hatagan kaunta sa Dios ug gamayng gikan sa langit ug himuon unta niyang tabunok ang inyong kaumahan. Hatagan kaunta niya og daghang abot nga trigo ug pino. Sa ato pa kinig yung panalangin manghigala di gyud ni mawala. No, gani sa Mateo kapitulo 26 bersikulo 26, si Jesus nanalangin sa pan ug bino ug kini nahimo niyang lawas ug dugo. Sa Biblia mabasa usab nato nga gipanalanginan ni Jesus ang mga masakiton ug nangaayo sila. Sa tupakining mga panalangin mahigala di gini mawala, no? Dili gini mawala muna nga kining mga kabahin ni ana nga mga butanga, kining pagpanalangin mahigala di gini siya usa ka butang nga layo sa pagtulon-an ni Kristo, layo sa pagtulon-an sa Biblia ug layo sa pagtulon-an sa katawhan sa Dios tungod kay mauman gid kini ang kanunay ginahimo sa una hangtod karon. Okay? So medyo busy-busy mataro gamay mahigala kidaghang kay itag mga giandam hapit na usab ko verbalhin, no? So mana nga dinhin lang usa kita kutob ha. Ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad. Reverendo Padre Edwin Academia Akab manamilit na usab kaninyo ug manalangin kadato ang Dios makaagahong tanan. Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Good noon.
Pilipinas.